sa kaawit. Ah, oh. Ah, oh. Akala ko may ibig sabihin ang pag-like mo sa status ko sa Facebook. Nagre-reply ka rin sa Twitter. Akala ko Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit o ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Elmer. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, Paasa, T-A-N-J-A. ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo, na crush kita. Pambihira o nung dati pa. May tatanong-tanong ka pa kung sino yung nasa Facebook status ko. Hoy! Tungkol yun sa'yo. Yung sana ako na lang ang girlfriend mo. Oh. Parang gusto ko nang sabihin ang feelings ko na tinatago sa'yo. Para na akong pulis maka-stalker sa profile mo. Ano ba? Pero nang makita ko kahapon post mong may kasama ka, ang mundo ko'y nag-iba. Pakiramdam ko, boy, chicks mo siya. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo, na crush kita. Pambihira o RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Hilaitan, Giholingan, Negros Oriental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Elmer. Ay, salamat itaon nga. Umanagid ang among si Iti. Makapahuway nagi ko. Migo! Oh, uy, Hoy, Migo! ako yung mong gitawag? Oh, Migo. Nga naman. Gisugo ko. Padoon ka sa inyong CAT teacher. Okay, Miga. Salamat ha. Guwapa sa tong babae nga ni Duol ako ganiya da sa eskwelahan. Mayon tag makita pa mi pag-usab atong babayana. Asa nang ka to siya sa? Wala naman ako makit-iri sa eskwelahan. Hoy! Ah, uy! Kiwan ka ba? Kiwan ka? Kuyawan, oy, naunsam taon kay. Ikaw giway lingaw da. Gipakuyawan ko nimo, Baypol. Sorry. Sorry ba ya? Kaniya ra mo ko kabantay mo gud. Taas mong liog ba? Pura mo kag nagipakita. Nabito ko gipangita bay. Saan? Wa ko makaila sa iyangan pero nahinumdum ko sa itsura. Saan? Tupitan? Ambot oy, makit-an pabagtaw na ako siya nga daghan man kayong estudyante din eh. Sige lang. Kasi makita na to. Park, kuwik ha? Asa man ta? Silang kisya. Mag-unsa man ta dito? Gi-invite man ang si 80 student ni kisya. Kuwik ta? Unya, hindi ta mauwaw dito. Taong mauwa mo kaya. Kakauban mo to si kisya, si 80. Nato ta? Sige, sige.
sunod ng kisya. Ha? O bay, sige. Lingkod lang mo diha, amigo. Oh, uy, Sakoy, sigam ko ng matan mo kita ni Kat. bay. Mo nang babayan akong kingon mo. Oh, si Kat di ay. Uy, Paul. Oh. Palingkura ko na ng imong kauban diri. Kat. Dili ba ikaw man itong niduol na ko nga padtuon ko sa among CET teacher? Oo. Ako bitaw to? Nganong ni ang... Ibong ka no, ano ni ako din eh. Oh. Igagaw mo gud mi ni Ate Kisha. Oh, mao ba? Mingitar ba siya ni mo, Kat? Ha? Nga naman? Gusto ron ta kong makailan ni mo. Aw. Nakaila naman ka na ko, Aron. Ako si Kat. Pero ako, wag ko makaila nimo. Sa itsura ra. Ako si Elmer. Ya, musta bay? Okay ra bay? Bargulipayon man kaya ka nga nag-isulti ni Kat gabi, no? Ikaw ay mantayon kay kada. Tayo, pinidaan ti kay. Hmm? Suan, gana kaniya? O bay, ganahan kay ko niya. Oh, puya bi. Di ko mauwaw ko bay. Eh sis, parang kagataos ang panahon ay, uwaw ka. Mauwaw ka manguya bis personal. Ang cellphone pa kuya bi. Chat ba? Ha? Uwa mong ko may baw sa iyang FB bay. Oh, tagad ka. Ha? Ay, salamat kay gi-accept ni Kat. Ako sa tawgan, bi. Nanawag lagi ka, Mer. Uwa ko maka-istorbo ni mo, Kat. Wa man. Di man ko busy. Okay, may noon. Nga na di ay, may tuyo ka? Kon, tawag-tawag na gugo kay laay kay diri sa amoy. Aw. Okay ra nimo nga mag-istorya ta? Ha? Okay ra, uy. O sige, storya. Kay maminaw ko. Oh, mayo no. Ulo kay sige na mo tawag ni Kat. O lagi bay, nalipay sa kay ko kay buutan di siya bay. Ya, sa plano nimo. Kuan bay, kung makaigayon ko bay, ako siyang panguyaban. Toras, Kat. Hi, Kat! Oy, Elmer. Mupauli na ka? Omer. Pwede ka na ko ihatod, ha? Uy, hala. Sorry, gid kaayo, Mer, ha. Napamagod may group study. Maadto pa ko sa bahay sa akong classmate. Oh, mau ba? Sige, sige. Sa sunod na lang, Mer, ha. Sige, Kat. Amping, ha? Ay, naunsa nung ko eh. Di naman hinuong ko makatug tarong ano eh. Nagsige naman hinuong ko gunahon na ni Kat. Uy, wala. Yung sa maning... Uy, ni-chat siya na ako. Ay, matug na ko. Good night. Mua. Napay pa mua ay. Akong tawagan, bi. Kumusta, Kat? Okay, Ramer. Ganira ka na uli? Taod-taod na gyud. Ay, Ngano ka, uy? Nanghupaw ka man, good. naunta ko'y pangutana ni mo, Kat. Ay, lagkalain, ha? Unsa man na? Nakasuway na ka nga dunay nanguyab ni mo? Nakasuway naman. Pero, wa na ko sugta. Ha? Nga nung man ni mo sugta? Dili man ako siya type. Pero, kung parehas ni mong manguyab na ako, ako yung sugton. Kina-crush ba ako ni mo? Oh, Kat!
bangaan mo eh. Mao na to! Ha? Si mao na to. Eh nga mga siya nga kung parehas ti mo ang manguyab niya yung sukton. Nga, ningon pagi siya nga, crush ka niya. Maulong ta to! Munta siyang panguyaban, stang! Na, nakulbaan mong kugod. Wa na ko katingog mo itong ako na lang ipawang cellphone. Ay, ka makauyaw pa na akong pakulak-kulba ka. Ka, bitaw to doy. Nakalitan gi ko eh. Tang! Nga, si plano ni mo. Kuyugi ko bi. Ha? Kuyugi ko, adto ko sa ila. Musaw ka to. Mamisita ko niya. Bahala na lang ni. Sige, sige, sige. Tara! Uy, Paul! Elmer! Kamo magudain ni. Ah, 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 ay, kaming tao ni Kat. wa ba mi makasamok nimo, Kat? Wa man. Unsa na yung tuyo nako? Kumigo eh. Ito yun mo. Biyan sa tamaharon. Kasulti mo mayo. Ayos ko sa unahan. Uy. Unsa man mong tuyo nako? Kuanta, kaning, bahay na tong imong giingon ba nga kung ang parehas na ako ang manguyab nimo imong sugton kay crush man sa kunimo. Oh. Ang tinuod, na crush man sa kunimo, Kat. Ug dili lang gid crush ning akong gibati nimo. Na in love ko nimo. I love you, Kat. Elmer. Mao ni tinuod. Love ta kay ka. May chance ka ako nimo. Mer, sorry ha. Pero ang tinuod, may uyab naman ko. Usa? Mao na, Mer. May uyab na ko. Ug, love sad kaayo na ko siya. Kat, Katong pag-ingon ako nimo nga, crush ti ka, dili man gud to tinuod. Oh. Nagjoke-joke naman ko ato. ha? Mer, pasaylo ako ha. Pero, wa gyud bitaw ko'y gusto nimo bisag gamay. Sakit ta sa ning gibuhat nimo nako, Kat. Uy, sakit kay ni. Akala ko may ibig sabihin ang pag-like mo sa status ko sa Facebook. Nagre-reply ka rin sa Twitter. Akala ko Nasayop ko sa akong gituan nga may gusto si Kat nako. Komedya ra dito yung giingon nga crush ko niya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw taon ninyo duway ang feelings ng mga lalaki, uy. Ayaw mo pag-char-char sa Facebook kung wa man day mi mapaabot. Sakitan sad mi, uy. Dinilan ko to og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa R.E.M.I.N. hirap palang maging D-A-N-G-A. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na. Mao kita mga higalan kaagi ni Elmer nga taga Hilaitan Giholingan Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, paasa, T-A-N-G-A. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Ang hirap palang maging D-A-N-G-A. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Ricky Parsuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Iniisip na may ibig sabihin.